Gibaha ang pipila ka lugar sa Davao City kagabii tungod sa way puas nga ulan dala sa low pressure area. Atong sano ng detalye nini sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Sara, 7 ka barangay sa Davao City ang gibaha kagabii sa Davao City human mibunok ang kusog nga pagulan. Kini ang resulta sa kusog nga bunok sa ulan kagabii. Gibaha na pod ang Laverna sa Carlos P. Garcia Highway, Davao City. Gibiyaan na lang ning pick-up kaputi tunga-tunga sa gibaha nga bahin sa nasangpit nga highway kay mitiurok ang makina. Daghang motorista nga tanggong sa pagkulgot sa dagan sa trapiko. Ang ubang pasahero na maktas na lang. Kining sakinan nga hapit matagak sa kanal sa Laverna, wa para kuha sa tag-iya. Gibaha pod ang St. Jude Zone 5 sa buhangin. Miabot sa dughan ang tubig baha. Gawa sa St. Jude, nalunupan pod ning mga taga New San Isidro sa buhangin. Wala pa'y mga tulog ang kadaghanan kay nang hinlo sa gibahang balay. Naabdan sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang residente nga si Roger nga nang limas sa mga nabiling lama sa baha. Grabe talaga yung sitwasyon namin kasi every time may mga baha dito, ito pinaka-worst na baha na pinakamataas. Alam ko ginabaha dito pero hindi ganun kataas pero ngayon grabe. Ang silingan ni Roger nga si Tatay Jose nang hinlo sa kanal kay Barado. Suma niya, kini ang pinakadakong baha nga ilahang nasinatian sukad. Tingluya na mo dito, patindagan ang nabasa sa sulod eh. Gamitin nyo? Oh, naay daghang nga daot. Sama sa? Sa akong kuan freezer. Kaya na mabantay, kumpiyansa lang kaayo. Sumala sa Office of the Civil Defense, apektado sa pagbaha sa 7 ka barangay sa Davao City kagabii. Kini ang barangay Buhangin proper, Kabantian, Sasa, Komunal, Pampanga, ang Leongto ug Parakan. Sumala sa pag-asa ang pagdaot sa panahon tungod sa epekto sa low pressure area sa Mindanao. Sara, sa gihatag nga datos sa Office of the Civil Defense Region 11, 282 ka individual o 57 families ang affected sa 7 ka barangay sa Davao City sa pagbaha kagabii. Ug sumala pang kadaghanan sa mga evacuees, wala na nagtiner diha sa mga evacuation centers kaya namalik na sa ilahang tagsa-tagsa kapanimalay paghubas sa tubig baha. Sara. Okay, daghang salamat, Jandy Esteban.